Nangandam na ang Overseas Workers Welfare Administration kon OWA 11 sa posibleng repatriation sa mga overseas Filipino workers kon OFW nga taga Davao Region nga apektado sa nagkainit nga tensyon sa Middle East. Sumala sa OWA 11 padayon ang ilang monitoring sa sitwasyon sa mga OFW nga tuwa didto ug galing makagrabe ang tensyon. Sa karon kasi ang status is naa sa alert level 2 and 3 pa yata katong sa mga Middle East countries. Ang alert level 4 is katong naa sa Iran, kana pa lang siya. Kasi ang repatriation kasi pag mag-alert level 3 po, maano siya ang mandatory repatriation. Katong mga gusto mo ulit, so mag-coordinate dito sa atong mga embassies para ma-appeal dito sa katong gusto uli. If alert level 4 na siya, mo na siya itong mandatory repatriation na awhago na gitanan na mag-repat. Dugang sa OWA 11, ubay-ubay ka mga OFW na ang gustong muli sa Pilipinas ug nakuha na sab nila ang hangyon ini ug nakig-coordinate na sila sa central office. Nagagad pa ang OWA sa mando sa Department of Migrant Workers kon DMW ug Department of Foreign Affairs kon DFA alang sa imong repatriation sa mga OFW sa Middle East nga apektado sa tensyon. Sila kasi ang mag-ingon, sila ang mag-ingon na mag-repat na. So ilahan na siya G-Center. Sagad sumala pa sa gipaambit sa mga OFW nga tuwa sa Middle East ang kahadlok nga basin madamay sa kagubot. One is nagapagawas lang sa ilang fear. Nahadlok kasi na ay mga dungog na mga bomba na mga buto. Ana po. Naka-standby na sab 24/7 ang team sa OWA sa airport aron mo assist sa ma-repatriate nga mga OFW. In fact, naanatay nagbutang na nig test, OFW test dito sa arrival na area sa airport na to. Para ready in case na mag-repatriation na. Say 24/7 na daan, sir, 24/7 na daan ang ato ang team sa airport na nag-a-assist sa mga OFWs. And ang repatriation division namo sa Central Office naka-endorse na sila sa AMUA ug mga kanang naay mga naka-join ani nga flight na OFWs i-assist namo pag-arrive diri sa airport. Gipasalig sa OWA 11, motabang sila aron mapahiluna ang ma-repatriate nga OFW gikan sa Middle East. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.